Layas ako, biyaan ta ka. Maldita kay kanya ko. Di na pwede. Tinutuon na yun ta ka. Tinutuon na yun ta ka. Wala ka di ko mabalik. Di ko mabalik. Biyaan yun ta ka. So magkalablab, oy, minyo naman tadi ka, bura makag-isip bata. Sama ka eh. Dahan, si bata. Dugay na kay kasi isulti na ko anak. Gianto sa taka, gignan ko na mag-isip bata. Lagot na kay ko nimo. Ya, wala ka ka ha? Wala na. Wala ko yung asawang ko. Biyaan ta ka. Di na guglat ko. Lakat ako eh. Kapoy na ka. Kapoy na ka. Sorry na, pasalo ako. O, dara. Oh, ready na nina ako ni mo. I love you. Na, Kabili to the left, to the right, nagjuju.